What's up mga choy? Welcome back to my channel. So, hi mga choy. So, pag-istorya na to itong akong ipangmatana sa Facebook ang para sa imo sa ang love. So, naay napulo ka po ang comment. So, salamat. So, karon ang una nag-comment kay si Josie Valenciano. Ana siya nga, love is just a waste of time. Disagree ko gamay kay pwede man mo mabalance kung gusto. Kung di lang jud ka magpalabi gugma-gugma. Kung kabulo lang ka magunahon na nga di ko palabi ning gugma-gugma bay kay napo ko yung manon nga na kurso nga akong pangarap na napoy gusto abuton sa akong kinabuhi na good simple naman na siya basta imo lang yung mindset ang imong una-una dili kayo kuan kanang sakto na pagkauna-una di na mga kay gusto bay sa ko so diba di na masabtan kay tungod sa kasakit na pero ayaw na siya kuan na himuang nga dahilan na ikaw mo undang og eskwela himuang na nga butang nga inspirasyon nga mo'y mo ka boost sa imong confidence yan dapat maningkamot ko bay kisagri ko gamay lang pwede man mabalance pero naya po siya sakto kay di siya jud as a student dili siya jud dapat jud maguyab-uyab kay mas sakto pa jud nang mag eskwela jud og tarang kanang focus sa pag-eskwela nang wala pa kayo noon nga uyab-uyab na masyado ng academics sa tanan ayan na rin ng pag-comment sa aking mga academics yun na rin dream din ayan rin uyab-uyab so next kay si Sir muna ako advice Sir atong grade 12 ko second sem si Sir nga ang love susama ra na sa performance task mayo kaayo ang sabot-sabot sa pinakauna pero pagkadugayan usara ang gawart di ba sakto si Sir labo na sa kwan mga leaders sa grouping nang grabe kilang sabot daga ang mga members grabe kilang hatag idea tanan so na ready na tanan dinantod sa pagbuhat na dayon sus ang leader ay magbuhat so naka-experience ko nga ako tong member pero katabang gyapon ko sa akong leader kay kabalom sad ko nga dili sayo may mong leader nga walay ay tarong nga mga membro so dapat kamo nga mga student nga maggrupo-grupo gani dili mo magdinawlams ayara mo mulihok pag humanaan tanan ayara mo magcharcharan na dayon pagkan kita tanan dagan mabuhat na kay mabuhat na kay ma-contribute sa inyong grupo basta mangutanan lang kasi imong kuan sa imong leader sa imong ma-contribute sa kung leader sa akong ma-contribute sa mga kita tanan na ay mabuhat walay tao nga walay mabuhat. Thank you Sir Samu same comment. So next kay si Jasmine Pantonia. Ang iyang ingon, love is when you care someone's happiness more than your own. Para sa ako, mas tsada unaon nimo imong kagalingon. Kaysa nimo una imong happiness. Imong makakalipay sa kinabuhi. Bali, ilingaw sa nimong kagalingon, mahilan lang. I-explore nimo imong kagalingon. Matud pa niya, love yourself before others. Dapat noon sa dyan nimo ang imong self para mo to. So next, basta love yourself first. Ang next kay, kumigaw ni, si Papart, si Luis Coro Serapino. Ana siya nga, ang love murara na grows kay sa spaceship isa kay kanya. Really, nigga? So daw? Stingin daw. So next is si MJ Militaris. Akong seatmate ni. Itong first sem. Ang love
mauna siya imong gakabatian gikan sa imong family and friends samot na ang kanang gikan kay God. Wow. Very good. Shout out. So sakto to yung gingon, wala ko yung kuwan. Next. Family is love. So, nice. Ang next kay si Tom Joshua Rodaza. Ako ning classmate gyapon sa first sem college. So, to, anak niya po ni siya. Pero ay mo kumpiyansa kay na! Pero single ni siya. Kung isa may gusto chat ani, unsa ba niyang gusto ani niya. Stalk na mo ka. Iyang ingon kay bitter pud ni. Love, mamiya ra gyapon mo. Hahaha. Aw. So, kayo. Bitter ka. So, mamiya. Wala yun. So, siya bitter kay siya. Wala di forever para sa iya. Na mamiya lang daw gyapon. So, ang sunod kay si Paita Tigueres. Akong classmate atong first sem sa college. Ana siya nga, ang love mura si Julo. Sinugdanan ramayo. Si Julio na yung ginamin is katong akong papart katong nag-comment ganina. Sinugdanan na siya maayo. Pero depende rin na sa laki o babae kung consistent sa siya mga binuhatan. So, pala yun. Pero tungkol sa mga problema o mga challenges na niabot, ka-change na siya. Kaya anak pa nila nga, change is constant. So, ito. So, ang next kay si Arlie May Botron Clarete. Siya nga labunan, haha. Okay, kaya. Pero, mo may trip, sige pala yun. Ang next kay si Jo Sukungan. Ana siya nga, love is a kind of feelings that you couldn't explain. Kana bang naningala na lang ka kay di ka kasabot sa imong self. No one can tell what love is. Sada ko na daw. Dahil ragyod. Kung dagan man klase sa love. Na infatuation. Love nga. Ang binimog love pero para sa imong love pero dili man di ka naramding. Tungod naman siyang physical baka. Sabay yung nabuhat para ikaw ma-attract na katagan kayo. Nayapon siya pagka sakto kernels. So, wow, nagapilapil po na akong kuya diri. Miko Galendes. Ana siya nga, imong mama love. Ikaw love ito na kong mama. So, nanyapas nga nag-comment. Uy, my friend. Si Luis S. Guerra. So, hi. Kani siya ng utukan Japon bright guy. Ana siyang love sees beyond the physical aspects of the person. Ikaw na. Sana all. Sakto kayo siya. No? Di ka magbase sa iyang physical appearance. Mas base It seems to have base ka sa iyang kung sa jud siya. Wala lang ko yung maingon. Mag-share og awareness karon. Awareness? Anong gusto lang tamo ma-aware about anang mga kawatan. Labo na diya sa mga eskwelahan. Labo ako ganina na biktima jud ko. Labo ang mga oras nga udto og gabi kana na mga kawatan na naggatambay-tambay nang bali magkigsabay na sila paggawa sa estudyante labo na ng udto dagan kaayo din sabay na nagsuok-suok dayon kay magkuot-kuot sa bag. So ako apit ko ganina
nakawatan og cellphone, wala nang takay ma-vlog karon. May gani na natay Ginoo na nagpakuan sa kuha nga lingi. So nakalingi ko kanina din. Wala na po kung nakakuan kay niyawa ng dagan sila yun. Pagbantay jud ka mo o sa uman eskwelahan, pagbantay jud mo. Di mo magdinanghag, bantay jud na inyong bag. Pagdagan na tao, ipabutan na lang sa tubangan kung pwede para dili siya makuan jud may labtan. O labi na sa mga hukbag nga kanang tumoy sa kuan nga gamay nga zipper ng kuan nga tumoy kana kay usay di jud ta kabantay kay layo ra kayo andin mo feel na nako ganina. Ayop nga nang tay magkuan dia kanang magtambay-tambay nga nang tay magtambay nga duha ba ka pulis bisa ba nga pag-udto or gabi kay delikado kay para sa mga estudyante sa tanan eskwelahan ni ko sa usiman ko pati na pud sa mga eskwelahan delikado kayo isod na kayo ang panahon karon dagan na kayo gasalag sa mga kampo ni Satanas. So bantay-bantay lang jud ta mga choy mag always ita mga guidance kay Lord so, o gusto ta mo inspired ani nga ako ingon. Gusto ta mo inspired. So mo ni ako inspiration. Ayaw mo og kahadlok ma-fail sa iyong kinabuhi. Don't be afraid of failure. Kay mo na makatabang sa inyo para kamo mapadulong dito sa taas. Dili sa langit na po. So, nabali success na mapadulong mo sa inyo success. Nang ay mo kadlok, try your best sa mga challenges nga inyo nang masolve. Ayaw mo padala sa negativity, judgment o mga opinion sa tao nga dili mo kaya oy. So ayaw padala, ayaw ba-assume kung di na ko kaya. Dapat kung sila ingon, dapat tinutong kontrahon para sila maningala nga uy, mali man di ako naingon sa iya day dili dito tinuod ana. So maibog sila sa imo ba. So ay mo lang i kuan sa ila nga makasakit sila dugan is imong success. Dili na sila magkaingon og negative na X na sa X. So ay jud mo kadlok og failing mo nang pamaagi para kita mapadulong sa success. Always ask for God guidance. Man. Thank you so much sa nag-comment. Thank you kayo. Appreciate kayo na ko inyong pag-comment. Sir, thank you kayo sir. Thank you sa akong mga classmates o sa akong mga schoolmate na ko. Salamat kayo. Thank you so much. O kung namoy gusto na buhaton na ako next vlog, subscribe lang mo sa akong channel. Please. O chati lang ko ninyo sa akong buhaton. Ay, pura pinaras ka na po mga koncha ng mga kuan buhaton. So, to. Saray ka po na mukbang. So, thank you kayo. Shoutout ko sa akong gagaw na si Mamart Galendez, akong friend nga si Aljen May Larot, kung uyab nga si Jana Melarios, o akong papart nga si Luis Coral Serafino.